Pipila ka lugar sa Tulunan, Cotabato ang gibaha epekto sa shear line ug localized thunderstorms nga padayong magpaulan sa Mindanao sumala sa Pag-asa. Ani ang report. Bisan init na ang panahon, hangtod tuhod ang tubig baha sa barangay poblasyon sa Tulunan, Cotabato. Pipila sab kakabalayan ang gisulod sa pagbaha. Daw dagat na sab ang kalsada nga natabunan na sa tubig baha. Lakip sab ang municipal hall ug ang plaza. Ang sementeryo sab sa lungsod wala kaikyas sa pagbaha. Apan gikatingad-an sa mga residente sa lungsod, walay na sinating pag-ulan dihang nahitabo ang pagbaha. Sumala sa MDRRMO, nakasinati og kusog nga pag-ulan ang pipila ka lugar sa South Cotabato ug dato paglas sa Maguindanao del Sur. Ug ang tubig baha gikan sa maong mga lungsod naabot sa Tulunan. Hinungdan nga milapaw ang mga creek nga miresulta sa pagbaha. 5 ka barangay ang nakasinati og pagbaha sama sa Barangay Poblasyon, Galidan, Popoyon, Minapan ug Dungos. Padayon ang assessment sa MDRRMO ug LGU sa nadanyos tungod sa pagbaha. Sumala sa Pag-asa, walay bagyo o low pressure area apan makasinati gihapon og mga pag-ulan ang daghang lugar sa Mindanao tungod sa shear line ug localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, halos tibok Mindanao ang ulanon. Dunay kusog nga pag-ulan sa daghang lugar. Hinuon maminusan kini pag-abot sa gabii. Busa pay mangno sa Pag-asa nga magbantay sa posibleng pagbaha o landslide. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.